Okay mga guys, mamintura ta aning akong nabuhat na medyo banha din ang piso. Mahuman ako pamintura, kamo na lay sabot sa piso ha. Nabarag banha din sila. Kaya nga guys, nag-video ko na di mamoplay hinoon. Napili lang man ako ang maplay. Kani, na-play siya pero okay na ni. Diretso naman yung daan eh. Kamu lang sa isabot ha. Hihihihi.